lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko, aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions, ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha, Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot na mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok-Bitok. Gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalati. Kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, Africa, protektado ka pa. Mag-aksiko ka na, epektibong masaligan. Mag-aksiko ka na. Testimonya sa kayuhan atong paminaw. Okay sir, may buntag. Ang buntag po. Kasi ito nga lang ito sir. Ito si Alex Tamini. Taga-asa man ka sir? Taga-upper Langkangan. Ito man lang yung mag-gamit sa Asigo Herbal Capsule sir. Asigo. Kira na ko ang asigo kay normal naman akong dayon. Di na magsakit akong ulo. Kada adlaw imo na ako tagsa kapsul lang. Tagpila naman kikakatuig gagamit sa Asigo Herbal Capsule? Usa na katuig karon. Usa katuig na? Obserbahan ako kay may mong po. Pati di mo lawat? Kaning labat sa akong ulo. Then usay kang CR ko. Kabawas. Kalibang ba? Dali na kayo. Munang mangita ko aning kambala. Okay. Pero kay tingom ko. Din ang usa may atong aghat sir sa atong mga kaisunan nga. Sila po mupalit sila aning tambala kay bisan ako naka-observe ra mo gyud aning may maging tambala. Kasi ito nga lang ito sir. Ko si Alex Tamini, upper Langkangan. Salamat sir. Napamatudaan nga masaligan og epektibo gayon ang Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Pamalit sa inyong mga suking butika.
Testimonya sa kayuhan atong paminawon. Ma'am, kisa kayo itong ngalan na to, ma'am? Ako si Sally Claret, taga Kunat, Aluran. Ang akong gibati, katong paminhod sa kong lawas, ug hangakon ko, then mo, para kong high blood. Pag inom na ko sa kuan, Asigo Herbal Capsule, nawala gyud. Munang akong hanyo ninyo nga mo palit gyud sa Asigo Herbal Capsule, kay mo ginay makabawa sa mga pamaol tanan. Sa iyong ipagbati sa iyong mga lawas. Salamat po ko nga naaning produkto ha. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Himsog nga panglawas, batasala ang pag-inom sa VG Soya Coffee. Aniya si Dr. June Iyana, Doctor of Ministry of Naturopathy. Higala, ang kahimsog sa panlawas mo ay isa sa pinakabahandianon nga gasa. Atong ampingan pinaagi sa pag-inom sa VG Soya Coffee. Non-caffeinated drinks gikan sa mga pinili nga sangkap sama sa soya beans. Ang soya beans isa sa mga orihinal nga kalanon nga gituga sa atong magbubuhat Genesis 1:21 mga kalanon nga gikan sa tanom. Ang soybean na ilang adunay taas nga nutrisyon ug isa na niini ang isoflavone compound nga magamit sa ato lawas sa paglikay sa mga balatian sama sa heart disease, cancer, osteoporosis ug uban pa. Ang taas nga fiber niini nga makatabang sa pagpanormal sa blood sugar, hypertension ug makaayo sa ulcerasyon ug constipation. Gisagulan sa wheat, corn ug psyllium husk ug gipalambo pinagi sa mga sangkap gikan sa ampalaya, malunggay ug mangosteen fruit extract. Kini nga kombinasyon sa mga tanom garantisado nga makatagbaw sa panginahanglan sa ato lawas aron malikayan ang mga balatian ug magpabilin diha sa kahimsog. Kini si Dr. June Iyana, Doctor of Ministry in Naturopathy. Magaingon, himuang medisina ang imong kalanon, batasana ang pag-inom sa VG Soya Coffee. Himsog nga ilimnon, himsog nga panlawas. VG Soya Coffee. Ginama sa B-Money Partners Incorporated Wellness Products. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Diba mga asawa? Maunang maglagot kid mi. Sa panahon nga kami manguhit, unya kamudayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Diba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, dunay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Drama Vibe Session. Jopay, kamusta ka na? Palagi kitang pinapanood, nakikita. Pasensya ka na. Wala kasi ako makausap at kasama.
Kinsay mo ba? Naalis tayo sa tunay na mundo. Batang bati ang mga igala. Oy, may ngadla, may ngodna, may ngapon, may gabi ka na ito. Talanan yan na po ng inyong paboritong programang Walay Politika, puro lang yun pakatawa. Welcome sa Gugmang Giahak Live Comedy Drama. Kamusta na ba? Kumusta na ba? Kumusta na ang tanan? Kumusta na mga buhay-buhay? Kumbati lang yun. Maton pa nila, sige lang tayo, naglaban lang kita, laban. Kisa na itong kalaban na dire. Sige kadung, wanang mo sige, laban lang kita, besh, ba, laban. Kadugayan din siya nga, kisa na itong kalaban na besh. Ano, sige mataglaban na eh. Tiboog, Mindanao at mga radio partners, mayong adlaw. Salamat sa paglagubo. Diya sa may Nasipit, Agusan del Norte, Radio Servicio 94.3. Diya sa may Butuan City, Radio Catribo Philippines 106.9. Sa Surigao del Sur, 97.1 Enchanted FM. Sa Oroqueta City, Partner Radio 94.9. O sa Misamis Occidental, 97.1 Mix FM Plaridel. O 92.5 Mix FM Aluran, Misamis Occidental. Diya sa may Tambuli Infinite Radio, Kidapawan City, North Cotabato. O diya po sa may 100.9 Metro FM, Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Nagbuto-buto sa taliya sa may Uswag Radio 87.1 Pangantukan, Bukidnon. O siyempre diri sa Misamis Oriental, Miss Or Radio 87.5 Taguluan, diya sa may balay ni Notska. O sa Villanueva Power Radio 97.9 Villanueva. O diri sa Cagayan de Oro, naglagobo, naglagabak sa 90.3 Strong Radio Cusgan. Thank you. Thank you very much. Salamat sa inyong kanunang pagpaminaw. Simulan na po natin ang ating alamat. Ito na po ang ating letter for today. Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak. Upaya kinindughan ko, ano nili akong masgama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Dear Brother Bernie, bitok bito. Mayong adlaw kanimo, Idol Konsihal Bernie Bitok Bitok. O sa tanan nimo ting paminaw sa Gugmang Giahak Comedy Drama. Siyempre, before ta magsugod ang atong Gugmang Giahak, giatod ka na to sa Ashigo Plus Herbal Capsule.
gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan. Huwag kang nambalatian, sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, Africa, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Mag-Asigo Plus Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Ang Asigo nato mga higala mo nang daggan na kay nakatumar ni ini ug epektibo kayo. Kay ang main ingredients yun ni ini kay aduna kini sagol nga ashitaba. Ang ashitaba usa ka medicinal plant nga sikat kaayo sa Japan. Ginatawag ni nila sa English pa tomorrow's leaf. Gitawag ni tomorrow's leaf day may gala sa Japan kay kani siya paspas kay mo regenerate og mga bag-o na mga dahon ana ba paspas ba harbiso nimo karon pagkaugma o nana pud dayon manubo dayon ta karon nana pud ni karon siya sa Pilipinas. Ang ashitaba kompleto kay ni siya o mga nutrients o mga bioactive compounds apil diha mga vitamin C, vitamin E ug B, minerals, dietary fibers ug chlorophyll. Adunag po kinisagol nga chalcones nga usa ka unique og talagsaon kay nga compound nga morning dakong tabang nga makaayo sa mga balatian. Labi na diya sa mga gi-high blood, taas og kolesterol, hypertension, taas og sugar. Ang atong ashitaba nga sagol sa atong asigo adunay anti-inflammatory effect, antioxidant activity, immune system support, digestive health improvement og blood sugar regulation. Gani na ibawaan pa mo din ning mga hapon mga igala bisag 80-90 baskog lang gihapon kayo. Kay kaning ashitaba o kaning asigo nga herbal ginalaga nila ni gikan sa ugat, lawas ug dahon. Aduna kini anti-aging properties. Morning mga hapon, bisag 80-90, kumbati gyapon kayo. Ang uban ani presko nga dahon, ang uban dried powder o bayang uban ani ginatsaa mga igala. Mo nang daggan na kay nakasulay aning ato ang Asigo Herbal Capsule o gani mga nakaranas og mild stroke. Mo ning dakong tabang ang atong Asigo. Kay kini makatabang sa pag-repair sa mga kaugatan o pagpamubo sa mga kolesterol nga nasa atong mga dugo, ha? Asigo Herbal Capsule o Asigo Plus Herbal Coffee. Masaligan o epektibo. Mga ka-Asigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Asigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Nanay pakulan. Tapos sir, may sakit po sa kasing-kasing dugay na akong gibate. Nagayon na po siya sa kuhan, isa kapan. Usa kapan ni mong nainom, nakita ni mo ang libyo? Oo, na-libyo. Ano nakasulti mo ka na-libyo? Usa rin yung dati ni mo nga wala pa kakainom mo sa gibate sa bulawas? Kapoy. Kahanga-kahanga? Oo. So sa napulo lang ka-capsule, ang 30 katuig ni mo nga sakit, na tabangan lang sa napulo ka-capsule sa... Usa yung ginom? Asigo, wow. So kung naay mga naminaw na to, kung sa may imong i-recommendar nga to kanila, nga ilapo pag-inomon. Magkuhan lang po nila, nga mag-inom po sa asigo, kaya makaayog kayo sa mga sakit, yun sa nasakit sa gibati. Mag-Asigo Plus Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Ang atong Asigo aduna po ni sa sagol nga guyabano extract, ha? Mo nang gitawag nga na A+, kay di lang asitaba, aduna po'y guyabano extract na pag-y turmeric. Mo nang epektibo gyud kining Asigo Plus. Available ni sa inyong mga suki, mga parmasya. Sa radio station na inyong ipaminawan karon, available po ni siya. O available po ni siya sa inyong Shopee. Mato mo Shopee, i-search na ninyo ang Asigo mga igala, ha?
atubong gugmang gatog ka nato sa VG Soya Drink Mix. Gusto mo bang magpa-slim o mabawasan ng taba o fat sa katawan mo at mapalitan ng healthy muscles and tissues? Isa sa mga paraan nito bukod sa pag-ehersisyo ay ang pagkain ng mga healthy foods na sagana sa protein at fiber. At alam nyo ba na ang soya beans ay isa sa pinakamataas na source ng protein at fiber? Ang soy protein ay 2 beses na higit sa karne, 4 na beses na higit sa itlog, at 12 times na higit pa kaysa sa gatas. At ito ay plant-based protein na di gaya ng animal-based protein na hindi maganda sa katawan kapag nasobrahan. Ang soy protein ay makakatulong sa pagtanggal ng mga taba at kolesterol sa katawan para mabawasan ang iyong timbang at maiwasan ang sakit sa puso. Ang soy protein ay meron ding taglay na anti-aging properties para mapanatili kang may younger looking skin. Ang soy fiber ay nakakatulong na maiwasan ang constipation o paninigas ng dumi na dahilan ng mga sakit sa bituka o colon cancer. Subukan mo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO at organic na soya beans na whole grain processed, roasted, and refined na pwedeng gawing diet meal replacement o breakfast cereal na rekomendado para sa gustong magpababa ng timbang. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes bago kumain. Rekomendado din ito sa mga kalalakihan na nais madagdagan ang mga muscles sa katawan gaya ng mga bodybuilders sa gym. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes after meals. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen, malunggay, ampalaya extracts at psyllium husk para siguradong mapalakas ang iyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo, ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added, non-acidic and all natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! Ang atong VG Soya, available rin sa Cagayan de Oro sa Save More Pharmacy, ug napon ni sa Ororama, Gaisano ug SM Grocery Stores. Mayong adlaw kanimo, Brother Bernie Bitok. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Ken. Nagpadala ko og letter kay gusto nako maibawaan o gusto nako nga matagaan ko ninyo advice sa akong sitwasyon karon. May tungod kini sa akong ka-live-in partner. Nga itago na to sa pangalang si Flora. Mga 3 ka bulan nami nag-uban. Og sa among pag-uban sa 3 ka bulan, hapsay man ang among relasyon, walay problema. Hangtod sa na-assign siya sa laing lugar. Kung asa, dito na nagsugod ang problema kay gwapo ang iyang manager. Mula na makilala ka, aking mahal, di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Lagi na lang ikaw ang alaala ko, kahit nasaan ka man, larawan mo'y natawa. Ano sa mo na nga? Nga na gini yung uniform ko, sexy ba kayo? Maumang ko niya ilang gusto nga uniform sa labi na sa among bagong manager. Kaya siyempre, kapamaligya biya mi, talay ragi daw mo, taas daw ang sales, basta mubo kayo ang sayal. Bumura po kaya na, oy.
Gamay ra na akong lilibor ang makita na nako ang kaugmaon. Ang ngit-ngit o ang hayag nga kaugmaon. So man ay. Ina mag-request ka nga tas ipon na oy so nagsiksi pag sa kay ana mo gamay lang angulo kita na gyud ba. Ay sus ay kabalaka kay akong ginagamit nga panty maong. Wa sila makita ana sus ay. Patay mabuhat nga mo may mo magoy mando ana among manager nga bag-o. Ikaw ba sukat nga gibali na kana bitaw nga branch? Mura sa trabaho ka ng manager ninyo, murag manyaki si dagway ba? Murag na dili mayong gabuhaton sa mga trabahante. Pataka naman ka, buotan mo kay na si sir. Sos, pinsaan pa magina nimo. Ganahan po ka. Kay ikaw mo iya ang paborito. Mas mayon lang ko yung paborito, kay in kaso manggalig koan, mangita na sila assistant manager, di basit niya ako pa may mong assistant manager. Sos, naan sa kadiya. Ikaw ba? Sukad bitaw nabaling ko din yung siloso na kay ka. Sa may problema nimo. May galing ni siya kay at least makatabang. May galing na kay amigo na ako si sir. Di dali ra kay ta makakas advance. Ana ba? Dagan kay mga advantages? Dito lang ta mag-unahuna sa mga advantages kay gali ang uban mga trabahante. Diligan niya gadoon lang istoryahan. Ako ra. So medyo dakong o di magsiin na sa ta. Doon na ang piyesta, magsiin na sa ta. Ana, kay lisod na, di, wala tayo lechon sa piyesta. O saan lang isulti sa atong mga siling relatives na purdoy na ta. Naandan ra ba gina nila nga matag piyesta, magpalitsyon yun ta. So magsiin na pug ko, di ba? O, takaila man akong si manager, dali na kay pag-CA. Sa bagay. O, busa ikaw, ayaw pag-unahon di maayo. Ayaw, sige ka nang unahunaan ng silos-silos ni mo. Kay kanay mong silos-silos, wag ginahinungdan ba? Ayaw ka balaka. Sos ako para sa imo, ikaw para sa ako, May pasa danggo aduna pa'y kawog ako kung maumangani may pagmatugog balik bukawar ako buwag na mo. Ganun pa ka nakaabot? Pasensya kay lang kay medyo nag-victory party may kay nahit na mo ang kota. Nakainom ka? Medyo nag-inom-inom lang gamay shot-shot kay siyempre celebrate ba ya? Unsa? Di man tayo kagainom sukan ganun karon taro kainom na kanaunsa naman kagod. Pasensya kayo kay nag-sponsor ang akong manager. Oh, manager na po. Manager na po. Manager na po. Napalusot yun mo na perminti ng manager, ha? Kabalube, yung kang kalagot na kuan ng style niya ba? Gusto niya mga mubo ang shorts. Gusto niya nga kita-kita ang dughan. Saan man eh? Saan magigibabaligya ninyo? Inyong produkto o ang mga trabahante? Duda nang gikuha na mo manager, ha? Pero nagyo na di maayong tumong, ha? Ayun na lagi pagstorya. Naraday niyo ang imong cash advance. Iyang gipadakan, gihimon niyang 20 mil para makalitsyon gyuday ka. 20 mil ni? 20 mil na siya. Ayo kay kuan. Tis congratulations sa inyo, nakakota mo. May isa ninyo manager. May na nga manager ba? Kaya at least kung at least na makakota, at least magpalibre, ana. May nga manager. Nausap naman lagi dahil ni mong tono. Abi ko ba di ka ganaan sa among manager? Dili lang. Ako lang ba kayo makuratan man sa kusahay ko. Namuli, nakainom day ka. Pero sa bagay, okay raman na basta talag sa onra. Diba? Sige, naisabaw dito ako itong initong sabaw. May galing kayo nakasiit, ano? Sige.
Inay mong bossing, congratulations. Maayo pagka kuan. At least nakabot ninyo ang kota. Pangarap ko'y makita kang naglalaro sa buwan. Inalay mo. Hello? Yes, sir. Bago lang minan ni hapon. Lami kay mong sudan. Bisayang manok nga gigataan. Yes, sir. Okay naman ko, sir. Nakaulit na ko, sir. Sige, sir. Malangit ko niya, sir. Sige, sir. Sawa kayo ka, sir. Sawa, sir. Siya kong solo. Naka-shorts lang ko, sir. Naka-t-shirt. Wala, sir. Oy, basta na ako sa balay, sir. Dili ko gabra. Akong picturean, sir. Ako isense mo sa messenger. Yes, sir. Sige, sir. Babay na, sir. Sige, sir. Malangit ka, sir. Sige, sir. Bye. Grabe magiging mo. Duda nagigwa ng mga tinawagan niya na imong sir galing. Nag-update ramang god siya. Kay karong weekend, nami tambungan dito sa Davao. Mura siya og kanang bazaar man siguro to nga ipakita tanan mga produkto. Mao ba? Mura kuyo naman kini mga piso, pero di naman pang trabaho. Sa trabaho man good. Sa trabaho? Anong mga tanan naman siya sa imong attire? Anong mga tanan naman siya sa imong gisulob? Naba di manager nga mga tanan sa sulubon? Wala Ikaw ba? Ayun ko pa ko na. Kana si sir, minyo na si sir. Usahay daw kay namang ko yung mga sinina nga sa akong sulobon nga burag bagay daw siyang asawa. Manasay mga tanan siya kung unsa ako mga pangsulobon. Anak ba? Kay basin daw palitan niya iyang asawa. Ayun ko pa ko na lagi daotan. Kabalo ba ka? Nga sunod simana, basik inkisanan niya akong sweldo. Mao ba? Oo. Sunod na daw koan simana kay number 1, gwapo among ratings. Tapos number 2, among sales. Number 1 mi sa Mindanao. O diba? So lamig yung kayo ang dagan. So mo nang dali ra kayo daw pagpa-increase akong sweldo. Na matinood na ginimay mo kong assistant manager pa. Sa pailain. Basig na pa sa ilain tumong og tinguha nimo. Ay sus, nasa tani nga storya. Sige na, ayaw nagkalagi-kalain. Ayaw na pagunaw na lagi og daotan. Kasamok pag yung kayo nimo. Dagang yung kayo ka-insecurity sa kinabuhi. Bisan pa man og imong ilong murag kabo. Ikaw gihapon akong pilion. Bisan pa man imong tangkugo ito. Bisan pa man imong tuhod ito. Bisan pa man og matag gabi ikusog kay kamuhagog ta maglaway-laway pag yun, ayaw ka balaka. Dili gyud ta kapulihan kay ikaw gyud ang akong gigugma. So sa man dira ta kaeton. Yes sir, dira sir. Ayun na sir, kay maragtulog na si kata kong bana. Salamat kid sir ha. Maura gyapon.
Sunod si man habasig sa Cebu na punta. Sige, sir. Kung asa ka, sir. Mauban lang ko sa imo, sir. Maugaling. Salamat ha. Salamat sa pag-uban. Uy, ang imong BH nga Dorian. Ay, sige, sir. So, salamat ha. Yes, sir. Amping. Ikaw pa, sir. Amping pa, sir. Kanang picture na po doon niya. Sige, sir. Akong picturean, sir. Ako isend sa imo, sir, sa messenger, sir. Sige. Sige. Mato na ko. Yes, sir. Sige, sir. Murag gwapo, ginato nang gigaling ka ni sir. Siyempre ay nagpatod ko kay gabi na biya kadlaw na. Nere mong gusto nerang baho-baho pero lami, nere Dorian Ayaw ko tika-tika ni mong Dorian. Murag lahi ragyod ang inyong tinanawan sa imong sir kaganina. Murag lahi ragyod. Asa naman sad na Kasamok ba nimo? Ay lagi sige unaw nagdaotan ba? Ang ako diri ga panarbaho ra ko para sa atong kaugmaon. Para sa atong kuryente, tubig. So ayaw ko tagay og sala. Ha? Ayaw ko tagay og sala. Kiwa ko'y gibuhat nga daotan ang ako nanarbaho lang ko diri. Sigurado ka nanarbaho lang ka? Nanarbaho lang ko diri. Nagkayod ko para sa atong pamilya. Para sa atong duha. Ano ko paging anami? Bura man sa kag uno na biya, live-in na biya ta. Basi nakalimot ka. Di biya ta kasado. Kadugayan bita kung sa puton ko, pwede kita kabiyaan ba? Wara ba tayo anak? Gakayod ko diri. Mao ba? Imo din ang isulti ka na ko? Nagkayod? O basig na ay gakiyod? Hay, ambot ni mo. Sa mukang gikapoy ko sa trabaho, ha? Gikapoy ko ni mo, Ken. Bahala ka da sa imong na imong yunahon na. Kung daotan ni mo na, bahala ka diya. Gusto ka bang sabihin? Ba't di mapakali? Hindi makatingin. Sana'y huwag mo na tong palipasin at subukang lutasin. Dugay na ginako ning gihulat pa. Sir, palungon sa akong cellphone, sir, kay basing manawag to akong bana. Flora. Sir. Flora. Sir. Flora. Sir. Kahumot ba ni mo, day? Sir. Kabalo ka. Pwede ba ginato na biyaan ang imong bana-bana? Bana, sir? Sabay bana-bana? Di man mo kasado. Karang dili kasado, bana-bana rin tawag na. Sama ra na sa gabalay-balay ra mo. Gauban-uban. Basta balik-balik ko ang galidi dati noon. Flora, day. Sir. Day. Kahumot ni mo, day. Sir, ay gilak, sir. Gilak kay sir.
Sir Gilokay de, Sir Gilokay. Sir, ayo sir. Sir, ayo tilay akong bangag sa akong ilong, sir. Sir, galisod ko ginhawa da sa ilong, sir. Lain makag-tripping, sir. Oy, sa bangag man sa ilong, sir. Randay atong ning sugdan da. Sir. Di man day ni tupong day. Sir. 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 Atong tupongon ni. Sir. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Rosaline Inatit, nagpuyo sa Lower Langkangan, Oroquita City. Ang akong anak na ay bukol sa liog. Sa gamay pa siya, nakita na ko nga na ay bukol. Nabalaka ko kay nagkadako siya, nagkadako pod ang bukol. Ang akong bana na ay gipalit nga Ashigo kay nindot daw. Nadungog niya sa radyo kay may naay asitaba. So mauto kada gabi akong tangtangon sa kapsol dayon akong tunawon ug ipainom sa akong anak. Sulod lang sa isa ka bulan kapin nahilis jud ang maong bukol. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay nagamay jud ang maong bukol. Akong giawhag ang atong mga tigpaminaw karon nga mutumar sila sa Ashigo Herbal Capsule sa mga naigibati. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Testimonya sa kayuan. Atong paminaw. Jose Evelyn niya from Poblacion Panaos. Ako nakatulay ko sa Ashigo Capsule o Ashigo Coffee nga nakaayo kini sa ako ang panglawas. Sa una, galuya-luya ko apan sa pagtugunan nako paggamit niining mga produktuha, dagaan ang akong gibati o ingon man ang akong mga manggod tulay usab o ang iyang sis dawa o ito yung sis o dawada.
Kamo wala nakagamit, magsulay mo nining produkto ha, aron masulbat ang iyong mga problema. Ibiling niya. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Hirap ka ba sa pagdumi? At alam nyo ba na ang constipation is the mother of all diseases? Subukan nyo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO soya beans at psyllium husk na isa sa may pinakamataas na fiber content. Ang fiber ay nakakatulong na maiwasan ang paninigas ng dumi na dahilan sa mga sakit sa bituka o colon cancer. Ang soya beans ay may taglay din na isoflavones upang makatulong na labanan o maiiwasan ang cancer. Meron din itong melatonin para mapahimbing ang inyong tulog. Rekomendado ito para sa may insomnia. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen at malunggay para siguraduhing mapalakas ang inyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo. Ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added. All natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon na kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Mag-Biramax Capsule o Biramax Coffee. Usa sa rason nganong di na mugahi si Manoy, dili tungod kay sa edad. Naiuban bisag 40 hon. Galisod na ngay ngano man ang usa ka dahilan dia stress. Stress sa trabaho, stress sa negosyo, nay problema sa relasyon, mo na. Anxiety. Oh, gawon na hon na ba nga basig palpak ang performance, basig ingani, ano. Mao nang mag-Biramax capsule ta. Ang Biramax di ka magproblema kay all natural ingredients. Epektibo gayod og siyempre dagan-dagan na gitaoy nakatesting ani mga igala. Ang Biramax available ni siya sa Shopee. Sa Shopee ug available po ni siya sa radio station na inyong gipaminawan karon. Effective kay ni atong Biramax may gala. Ang nakalami pag ginato ani atong Biramax. Di lang ni siya pampagahi. Ang mga sagol ni ini nga Gen Z makapahatag og kusog, dugang kabaskog o makawala sa kakapoy.
Kaya naman ko ni siya isagol na mga ginseng may gala. Mo nang dagan na yung nakatesting, nag-repeat orders gayon. Labi na nga ng mga men in uniform, ng mga hago kay nga mga bana. Grabe kayo, pag-ulis balay, pagpanguin ni Mrs. Asos! Nga. Muna ako sa inyo magbira Max capsule na para makain yun og... Kahiya, oy. Ay, perte. Ang imong partner, makaingon lagi yun nga. Hinay-hinay ako, B. Ay, sabay hinay-hinay. Malamian yun. Matingala bito ka na uban mga asawa nga naman yun sila nga di may ganahan. Kaya mo man ang resulta na, ang bana rin na lamian. Ang asawa, wa di ay. Manang kapuyan siya nga, ikaw ramay nakaginan siya. Gamitig Bira Max para makaingon yun sila nga. Lamia, oy. Eh, siyempre. Basta lagi, kaingon ko lagi siya og... Bernie ba? Stop it. Saan pag-stop it? Eh, basta nakabira Max, makaingon yun og... Lamia, oy. Bira Max capsule. Bira Max. Bira. Kombate. Bira to the max. If you're not the one, then why does my soul feel glad today? If you're not the one, then why does my hand fit yours this way? Lang. Ken, ayaw karong kapoy ko. Kapoy? Huwag makagibuhat ka ng tibok adlaw kay holiday man. Basta kapoy ko. Gikapoy ko si tanog Netflix. Masa may nakakapoy nga nagtatanong kasi mong cellphone? Basta kapoy, di ko ganahan. Di ganahan. Ay, Ken. Ikaw mopay talag sa natalang kay karon tapos balipad pa ka. Hubuan ta ka. Kitsamok ba? Pakipot-kipot pa ka. Agay. Naibot akong bagang. Gingnan ta ka ba nga undang na? Dilay ko wala ko sa mood. Ano wala ka sa mood? Kinuno ba ka last nato nga panagtagbo sa duwa ka bungoton, ha? Halos sa kabulan na. Pirminti lang ka kapoy, pirminti ka kapoy. Kapoy, huwanag yung kay gana. Ano, sana ba rin? Ha? Basta. Kay kung imo kinaipamugos karon, ay, muhawa ko ni Panimalaya. Samok ba, Ken? Asa ka pa dulong? Mulakaw na ko. Muli ko sa amo. Pwede ba ita kakasuhan og rape at imong gibuhat, ha? Imo kong gipamugos, kipugos ko di mga bisan din ako kaya. Ha? Agas. Dugay na ta nag-live-in rape si mong mata. Kapoy na kayo. Nga naman yun. Nabantayan naman yun ako nga nag-usab naman yun ka. Sukad na bali na ka sa trabawan. Nausab na ka. Gabaliban na ka.
Sa una, before ta matulog, gawaswasan pa manimo na diretso. Karon kapasagdaan na nimo, manimaw na lang ginubulad. Asa naman ta? Sulti ko sa tinod, unsa naman Nagilom-hilom na ko pero nako'y kakabasahan ng mga I miss you, ana imong manager. Sulti nagugkukuon sana. Pasaylo ako, Ken. Nawadan ako ganaan ng relasyon. Usa? Oo, tamay mo na dunggan. Nawadan ako ganaan ng relasyon. Dagang ko'y mga pangandoy sa kinabuhi, pero abi na kung ikaw mo'y magatagan akong pangandoy ang pandili di ay. Pasaylo ako, Ken. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Pero tama ka. Na may relasyon sa ako, manager. Unsa? Bungol ka. Ganina na kasigig unsa. Oo, nami relasyon. Umuawan ako din kay mag-uban me. Layo na kay netong boarding house. Dito may mabalin sa iyang pad. Sa iyang pad. Kanang pad, boarding house na kaya po nag-social lang na. Mas tindo dito kay tiles, may dito kay na heater, tapos ang nakalami dito, dili pala sa ato diri, ang ilang CR dito na bidet, sa ato diri wala tay bidet, kabo-kabo lang gyapon sa matag ilo na tumupilit, ang tae sa kuko. Ano na yung problema? Nagsabata na ka kay mag-nail cutter ko. Pasaylo ako. Unda ko wala nato. Mubalin ako dito sa iyaha. Magkalayo ako at gagawin ng lahat. Mapasayo lang ang pag-ibig na alay sa'yo. Ang awit na to ay awit ko sa'yo. Sana ay matama, magkabilangan ng ating kahit nasan ka man, di ka papalitan. Nag-isa ka lang, kahit na langit ka at lupa kong bituin ay aking dadamhin. Pag naiisip ka, sabay kayong nanginginig. Brother Bernie Bito! Basta lagi. Grabe lagi pertiha lagi. Grabe lagi pagkuhan. Grabe lagi kayo. Dito na ako naibawaan. Nga dugay ra day siya gaanto sa among CR nga walay bidet. Mga balon sa bidet, no? Sa bidet. Anagong mo kanta ka kay Muy Adlo si mo na taon. Happy birthday to you. Happy birthday. Bidet ba? Kana bitang kuhan? Kanang bura o kanang basta. Kanang bura pusil-pusil ba sa CR nga na tubig. So di na ka mag-tissue, di na ka magkaboi, morang birahan na anak ba? Pero testing isa kay usahay taas kay pressure, sakit kay makabungkag og kutipot. Wala kahit si Kinke nalangkatan og kalib-in. Nibalhin na dito sa mas gwapo ug mas adunahan na manager. Di sa ko makayong Mirisi, di sa ko makayong Mayra. Ganon talaga.
Sometimes nagay mga tao nga siyempre na yung mga pangandoy sa kinabuhi tapos pagtanaw nila nga sa imuha mura di niya makabot. Iya man po ng kinabuhi nga makaingon siya nga mangita kog mas hayag-hayag o greener pasture. Tapos sa ngalan pa mo uyab-uyab ra mo live-in naman mo. So mo na. Pero kabalo mo in fairness, ang mga babae ba ya, dili ba ginaingon na kanang dili po tanan na pero naman yung mga babae gid na as much as possible mo ginilang gusto nga ang ilang partner nga lalaki motabang kanila nga makabot ilang mga kinabuhi nga makaranas po sila makatilo sila ayahay nga kinabuhi. Di man kailangan nga dato diretso ang lalaki. Sa mga babae lang makita lang kanila nga kugi, makita kanila nga grabe ba dili mo surrender. Ano bitaw? Kanang gapaningkamot yun. Kana enough naman na para nila. Ang problema lang ko namang giuban gud nga sa man oy. Dawat limpyo ra man ni, wa may pagpaningkamot, gamay ra man kay damgo. Ana ba? Kay kung magdamgo na lang ka, reach for the stars. Kaya in kaso di mo maabot ang stars, at least you will land on the moon. Char. Ingat mo tala. Love you all. Amping. Bye. Be having a great time. Ingat mo. Bye. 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 Show of the year. Mo galing. Kasi mo nang bayi nga chicks nga kapang istorya dali. Ingat mo. Bye.